ng wheelchair. Idugang ka may sir. Salamat kay sir. Thank you kay sir. Balikan ta ka. Salamat kay sir. Salamat kay ninyo, ma'am. Ayaw pawalag paglaom, okay? Wala na. Ayaw walang kontak pa At least napatay purpose ani, ha? Balikan ta ka sa unsay Daghan kay salamat ninyo, ma'am sir. Salamat. Yo, what's up mga Bitokom? Welcome back sa akong YouTube o Facebook channel. Katong panahon sa kampanya, nag-handshaking ko dapit diri sa may relocation sa Xavier Heights. Tapos natoy sa katao ni Dol sa kuha kung magpatabang kay about lagi ng nado siya kuan na igsuon sa tinitawag sa ko ang bana or ang ayang bana ato igsuon nagto ni ma'am nga taga barangay barang relatives lugar na niya no. Yang inlaw. Iya inlaw. So yang inlaw to niyon siya nga sir. One time lang sir bi kanang bisag wheelchair lang. So mga March April pa to no. Campaign period pa. So yung kung sige daw ma'am tagay ko sa picture. So nakita na ko sa picture nga ang maong pasyente, so naka wheelchair siya, medyo guba na yung wheelchair. So yung kung sige pohon makadaog ta or basin maka kwarta ta pohon tanaw nato. So fast forward, medyo karong mga panahon na gusto ko may mong ane sa inyo sa anay lang. So nakalingkod na ta konsel pero wapay sweldo kay delayed pa man daw na siya. Pero nag-PM sa kuha balik na yun sila nga sir, guba na gidaw kayo kay kung ilang itulod murag di na makaligid kay maibot na ang ligid, di na mo tuyok. So naitabo kasi klase man gud ang mga wheelchair na ay mahalon na ibaratuhon. So inko nga basig pwede na medyo di lang kaysa mahal siguro no. So na ay mga ang actual price ato mga pila ba 5,000 oo supplier 5,500. so 5,500 kana direct supplier na so 5,500. So nagpatabang din ko sa akong amigo, nanawag ko kay boss ninyo Doran, di siya gusto magpa-mention sa Support Zebra. Yung ko nga boss, basig pwede nato ni manobi matungaan or pwede nato ni matabangan kay at least matagaan nato ni wheelchair. So tuod man, dagan salamat kayo. So nakapalit mi. So karon padulong mi dito. Bernie nang bitok-bitok. Ano si Sir Bernie? Oo. Ayong Unya, yagin pananaw gid sad ana ma'am kay dipit sa tuwa. sus nalangay kay kuani oy. Dagan na ba nang buto sa iyong kuan? O sa manipro kanima matulog-tulog sa mga klase ng guban. Kanang kuan kanang pangitang na din mga ligid kay kuan pa man isa akong igsuot sa una nga. So dili ni brand new sa imo Si kuan na ni ikatulong akong gamit ani. Ang Ikatulong pinili na gamit gamit na? ani namatay na. Huy. Tuma akong magulang. Nalaman na po na niya. Kaduha na yun, na-disgrasya to na. Naurian naman sila. Hasta po itong kaluwas akong bana. Naurian naman. Marag ako na rin ang ikaupat na nagamit. Kung magulong Kaniya kung napalit na, dili yun ni kaning kanag yung mahalon yun na kuan pero brand new. Hatag ako kayo na sa makagawa. Kaya kani di na mag-isip nagtulod. Gawas na tayo sa akong bana. Magkakabilin, kakapos na kung mga ilabaw aligid. Hindi din na siya brand new na Pangkaputan na. company mo. Ay katulong akong gamit ani. Kita na Upat din yun, yun, sir. upat ko. At least medyo sige lang na kay kuan man. Kanina dili ni ingon nga pang gratis na ni kamo na Bahala ko tulugan. galit si kanino dalawa. Nanawag ko sa akong mga amigo na po nga kung pwede nato ni matabangan gamay. Pero at least medyo makumbati naman siguro ni. Kung ay uban na kung ano. So, at least kung gwapong kung pwede ka makagawas-gawas. Mainitan ka diri na. Oh, magkalokalo naman din ko ug kuan ako payong. Dira ka perme. Dili ako pirmi mo tindog man sad ko, makatindog naman ko. Manghawid lang lagi. Oh, parang medyo nalupong sa din mo ano. Oo, Patulad Plus-plus lang. lasa na po.
Basta dili na lagi kakatindog kay kuan. Kaya nga ni, yun sa may naitabang ba ang barangay sa mga PWDs diri, ana? Wala Oo, po. talaga pero wala Ang dool mga ko sa barangay pinangay ko kan Oo. asawa ni istorya mo ko na asawa ni primo kay kung ano man siya sa disability malibad man kay wala naman ko ni wheelchair bispin din ako pero wala man tabang wala ko man gusto amo man dumduman akong manghod nga dito kang early dito pag may tabang ko lagi kay kauban mo to ni buboy pagparid ato eleksyon kay uban mo sige bigyan tan uban sir uban na tuyo. kuban ato pagparid Kung mga igsuon, mabi dito yung ko nga, sir, lagi kabala ka basta dili kay daghan gid mig mga sakop. sakop yun Oo. mga anak na ko Mga pagmangkon, mga anak. So, tana, kasi ako na kasi mo lawan tani, kasi okay. Sila mang, at tani, ginatulan sa yun ni, may tanag makatabang na ni kamay sa Unya na ilang lang ma'am. ka siya. Balik ka ni, wala ni Kuan ma'am, kaya ako makasabot ko, kaya ako mama diabetic po, stroke na galing ko, pero may galing kinadala ka. Yun, ayaw yun di ko ano, maintenance, naging wala maintenance. gito wala gito akong Pero metformin raman ka, pila, 500 milligrams. oo ganun ko awag ni injika na manggali ko sa kong anak Insulin? Bisan akong magulang yang bana. Pero wala na to, yung tindahan, sa terminal. Purihan ako sa kong anak may At least kung makaplastar ka. Plastar ko dito, tinti ko kapin katuig sa terminal. Padili ka, kung gwapo yung mong plastar po, di po ka pwede dito mag-ana-ana, may malingaw po ka sa tindahan, ana. Pwede niya po, maragin niya kung paano nga kung paano. Ako sa'yo mo, maligyan mo ko din yung uling. Napay uling ako pat kasako, gibutang na po ito sa kanak para at least na po, ito income. So Kaya wala magbutang ka ikaw. Saan wala ikaw? Wala yung tao di sir. Wala yung mga tao na. Ako magulang to sa terminal lagi na Lagi kay mo po iyang kuan, buyan. Luin taw kay galuya bigyan po akong magulang sir. Luya kay kung magulang ba kay daghan kay mga samad-samad sa tiil. Kayang kamot ng buto. Pag pohon gwapo tong dagan, ya pula na tong mas ligon. Sir kato yan. Ano remote control lang kanang Sir, kan katong sumbak si Antiel din sir ba? Yang Unsa na? kanang pala tiil ba? Oh lagi. Oh, kuan ra ko sir ha, basin mo makakita ka diha og kuan. Sige, ato na mangita ta pamagya. Kasi sir. Oh, kaya nga to din nga mulaban gyud ta. Dili pwede nga iimo tang amang lang. Kailangan mulaban gyud ta. Gibutaran ko ta sa katawhan. Para Wala medyo. bibuhay lang session. Uy, away naman. Sige lang. At the end of the day, ang para sa katawhan man ang atong gusto po na. Salamat na. Salamat kay sir. Ayun na sir, kanina. Salamat na kayo ng sir. Idugang kami sir. Salamat kay sir. Thank you kay sir. Balikan ta ka. Balikan ta ka. Salamat kay sir. Salamat kay ninyo ma'am. Ayaw pawalag paglaom, okay? Wala na. Ayaw walang pandagan pa yun. At least napatay purpose ani, ha? Balikan ta ka sa unsay Daghan kay salamat ninyo ma'am sir. Salamat. kay Thank you. sir. Ayo dia. Thank you. Bro nasa gikumot akong kuan oy, kasing-kasing oy. Lagi. Kami, ma'am. Salamat. Maski ang akong cameraman kay lakon emosyonal sa siya. Munang kita magpasalamat ta balag sa kalisod. Magpasalamat gyapon ta oy nga kompleto atong panlawas oy. Kamo na pangutana karon sa mga PWDs. Kasi pwede nila nga matabang ana ba. Boss. Nawala na tong driver, asa na kanin siya pa dulo. Actually, wa pa isweldo actually. Wa pa isweldo. So, nagpasalamat ko sa atong ang akong permanent partner nga BPO Support Zebra. Salamat boss ninyo Doran, kabalo ko dili ka gusto nga magpa-mention pero mo nang di nako i-mention nga si boss ninyo Doran ang nagtabang sa ako ani. Ayom lang sa kita kung unsay makaya i-priority lang sa gyud nato kung unsay urgent kayo. So mura to, tama na, sakit na among heart. Loy kay siya eh. Gabi konsehal, salamat kayo sa imong gihatag nga wheelchair ug sa imong mga kauban daghan gi kay salamat konsehal.